Paghandom kang San Martin, Obispo. Ang pagkaanda maoy tema nga padayong nagbalik-balik diha sa liturhiya sa pulong, samtang nagpadulong kita sa katapusan sa tuig liturhikanhon. Si Jesus nagsulti mahitungod sa kalit nga pag-abot sa anak sa tawo, mahimong dinaghan o tinagsa. Ang labing maayong paagi aron pabiling anda mao ang pagpaniguro nga nagalakaw kita matag adlaw sumala sa mga kasuguan sa Dios ingon sa gisulti ni San Juan karong adlawa. Unsa man gayud ang kasuguan nga magalakaw kita diha sa gugma. Apan unsa may gugma? Daghan kaayo ang paghulagway ug ang paagi sa paghigugma nga naglibog hinuon kita. Ang gugma diin motubo kita mao kanang gugma nga gisulti sa balaang kasulatan. Ang gugma alang sa Dios ug ang gugma alang sa atong isig katawo. Gugma nga moresulta sa higayon nga makalimod kita sa atong kaugalingon ug unahon ang kinabuhi sa uban. Gugma nga gipadayag ni Jesus. Pamalandong. Unsa may akong gibuhat aron pabilin akong andam sa pag-abot sa anak sa tawo? Nagkinabuhi ba ako sumala sa mga kasuguan sa Dios, sa kasuguan sa gugma sa Dios ug sa isig katawo? Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Juan. Gikalipay ko kaayo nga ang pipila sa imong mga anak nagkinabuhi sumala gayud sa kamatuoran ingon sa gisugo kanato sa amahan. Busa hangyoon ko ikaw minahal nga ginang nga maghigugmaay kitang tanan. Kining gisulat ko kanimo dili bag-ong sugo, kundili dinhi na kanato sukad pa sa sinugdan. Kining paghigugma nga akong gipasabot, mao nga magmatinumanon kita sa mga sugo sa Dios. Sumala sa nasayra ninyo sukad pa sa sinugdan, ang sugo mao nga magkinabuhi kamong tanan subay sa gugma. Ania karon sa kalibutan, ang daghang magtutudlo nga bakakon, nga wala motuo nga nahimong tawo si Hesukristo. Mao kini sila ang malimbungon ug ang kaaway ni Kristo. Busa pagbantay kamo aron dili mawala kaninyo ang inyong gihaguan. Hinunua, makadawat kamo sa tibuok nga ganti. Ang Dios wala diha sa tawo nga dili mosunod sa pagtulun-an ni Kristo, kundili magdugang hinuon niini. Apan ang amahan ug ang anak, anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulun-an ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang dalan way buling nga nagalakaw diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang kasuguan nga nangita kaniya sa tibuok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Sa tibuok kong kasing-kasing nangita ako kanimo, dili unta ako mahisalaag sa imong mga kasuguan. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Sulod sa akong kasing-kasing, gimahal ko ang imong saad, aron dili ako makasala bato kanimo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Pag minaayo sa imong sulugoon, aron mabuhi ako ug tumana ang imong mga pulong.
Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Abliha ang akong mga mata, aron palandungon ko ang mga katingalahan sa imong balaod. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mauusab unya ang mahitabo inig-abot sa anak sa tawo. Nagpadayon ang tanan pagpangaon ug pagpanginom ug nagminyuay ang mga lalaki ug ang mga babayi hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya miabot ang lunop ug milaglag kanilang tanan. Mahisama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat og balay. Sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit ug milaglag kanilang tanan. Mauusab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tawo. Ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay ni adtong adlawa, kinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma, kinahanglan nga dili mopauli sa iyang balay. Hinumdumin ninyo ang asawa ni Lot. Ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi, magluwas niini. Niadtong gabhiuna, may duha ka tawo nga magdulog sa higdaanan. Kuhaon ang usa, ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babay nga maggaling, kuhaon usab ang usa, ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, "Asa man, Ginoo?" Si Jesus mitubag, "Hain gani ang lawas nga patay, adto usab didto magpundok ang mga agila." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.